Ay, Oy, dato. May gabi dia. Na, Bipod. unsa na boy tirada nimo karon? Karon ako nang gipagawas ang tanan akong gahom. Aga tanan. Bro. Tanan ako nga mga Muna ni tanan nimo nga gahom. Tanan ako. Lan. Ani lana ni sa kwan? Tungaw. Tungaw na. Tungaw ni siya. Kuya, unsa una? Ya, di na parat ng kuana kanang lana ha? Parat-parat gini siya gamay. Parat ang kamay. Kay og patakas lang dasmag sa kuha. Kainom sila ni. Wala gyud sila. Ting ato pagkinsa kay ka? Ako sila to bituon. Ada to bituon mo tama din. Bulang kristalo na sa ulo. O tama. Di nganong gikalom na nimo dato. Unsa man na? Para makita na ko ang ilang mga binuhatan. Ay, mo din ay kuan di ay. Ako ang gikalo ni ako ang kwan. Galaw gawa di Kani ana. lana ni sa kwan. Kani unsa man ang lana? Kani lana ni siya sa limatok. Limatok. Lana sa limatok ni. Bro, unsa man murag halang-halang ng kuana? Kaon sila ni. Basta kay halangan ginababa ni. Mo de? Lana ni sa limatok. Kuya, wa di nimo dato. Kani- Kana unsa man na? Kanila lanahan ni. Mapiksan sila ni. Pasok gi sila ni. Kuya no lana ha. Kana mo kuya nga lana. Kay pasok mo gyud. Ako may hari. Ah, mo bitaw na. Hari mo ko. Ya. Dato bituon no? Dato bituon. Bituon ko. Ako sila to bituon. Kuya, wa gyud ay. Tanawa. Ya kani dato unsa man ni dato? Kani unsa man ni? Kani? Oh. Mo ni ako ang kapyutanan dito sa kwan. Babaw. Ay mo nay na. Oh, mo ni akong bitayanan. Ah. Bitay ko kapyot ko ba. Ano? Mo day na. Mo ding dako kay kada to. Oh, dako-dako po gamay. Oh, wow. Kasagaran Hari. hari gi ka angayon po ka mahari ko kay nya bituon dako gi ka nga bituon. Dili ko musakay. Ay mo din nang kanang makita nako bituon kanang dako da sa langit. Ikaw siguro na. Ako na. Ay ikaw din na. Ako na yung nagabantay sa mga kuan mga alagad na ko nagagmay. Ay mao di ay. Alagad ako nagagmay. Ako may gabantay na nila. Oh. Kani siya lana ni siya sa kato. Ay kana? O, Asa kana? kato, karapata. Ana di ang lana sa kato? Diritanan. Na di. Diritanan. Yung unsa may ipik ana dato? Aw. Magpa kuan sila sa kuha kani. Katuhon gyud sila mayo ni. Lana ni sa kato. Amo di ay. Oh, ngutkot gyud sila mayo ni kagiron gyud. Kagiron gyud sila bisan saon. Kay kato ni. Lana ni sa kato nya lana sa tungaw. Lah, kuya. Lana sa karapata. Daghana din mo lana. Lana. Sa atong pagamahan na jud kay karon. Wala makabuntong sa kong gawm. Mo di ay. Wala makabuntong sa kong gawm. Tungod sa akong pagkagwapo sila. Pangit mo. Gapula lang mata to nila ni dato gabi. Pulang mata to dato gabi. Ah, adik siguro to. Ako natural ko nga pula lagom ko og mata kay Lagom. bituon mo ko paggabi ko. Oh, panggabi bitaw. Magbuntag maginang bituon. Oh, bilar. Mo na mo lagom akong mata. Kay paggabi mo ko dato bituon. Nabay bituon og adlaw man. Amo day nga ni itom imong Lagom akong mata dire. imong tabuntay ko ning Okay, di man kalikayan makadula tag scatter dito sa ibabaw. Scatter ta. Oh, di? Lagom atong mata. amo day mag-scatter pa kada to. Scatter dito sa ibabaw. Kay tanaw ko lino kay palibot. Amo day ni itom piting bilaran nimo. Alang-alang. Di tawa bilar. Pero makita magani imong mga lihok gihapon sa mga kwan. Lihok nila makita na ko tanan. Oh. Makita na ko tanan. Way lihok nila nga di na ko makita kaya ako si dato bituon. Ano tagiyagog kas kalibutan. Ako may tagi hari tanan. Hari. Asa may dako adlaw bituon. Ay dako ang bituon dato kayo dako mo gikas. Asa may layo bituon ug adlaw. Ah bituon layo ang adlaw dato. Ano layo mga adlaw nga bituon may layo. Ay tama day no. O ang bituon mo na Tama din, no? Tahi ang bituon. Ya kani barto ba kani. Unsa may pasabot ani kani. Unsa man na? Kani siya kuan gyapon ni gawm-gawm gyapon ako ni. Amo na gahom nimo gihapon. Gawm-gawm gyapon ako ni. Oh. Dili ko mo patong. Ay di ka mapatong na pod. O kanang makatulugo na kay ko kanang mabilar ko sa kuan si Dula scatter. Amo day. Dili ko matulog. Galaw go. Dili ko matulog. Kuya wa day nimo dato. Wala na ako. No. Buhi ka na. Bang wala na bitin ka parata. Lapay lana isa ka grabe pagkahalanga. Mo, Dagan gyud. kayo og ano mga mga kuan man ni. Unsa may pangputang nimo ana? Kani? Oh. Uy. Kuya uni. Unsa man na? Kung mapiksan lang mata ni butas lang ni. Mo? Ano halang kay ni. Ay kuya nang lanaha dato. Mata na butas lana. Kuya nang lanaha. Kani unsa may dagonan mo dato? Kani? Oh. Ano ang trumpet? Trompeta na. Mo. Tama na dato, tama na. Ha? Tama na. Ano? Gabi na kay dato.